magluluto ang bats. Carly. Para Sari-sari store ka magtira na didi. Adnan, Kamit bahala rin, kamit bahala. Tagaluga daw. Pray hanggang sa uli. Ito na yung nasa mga nulang mga nanatulang kantanan. Aka, adi pa naman lupa. Oo, lugas. Kaya on duty ya. Ikaw na na. Mamalangsa daw. Magmamalangsa. Dinaw niya na niya ba do? Ah, naso na. Asa ini tagsura? Oo. Di man daw igsasakto ha. Sa peton. Post na. Adi man? Oo. Papagsiw. Post na nga ni Bahoy ni. Tapos, Hindi kita makakaimod. Talaon. Pwede na to, Sum? Di tamsura. Kuan ini. Ano ni? Natin change sa oil. Kakuan. Biton. Biton tamsura. Biton. Tabako. Nawama ko. Biton tamsura. Mapachange sa oil. Palit na lang yung karne. Palit mo ng karne. Oo. Ay, iba. Kan pila kusina. Wow. Oo. Visit ang mga cook. Ay, pero medyo na gusto ko na. Ang gaga. Maki. May maki permanen. At mga taga Kusonero. Blow job na. Sige. Happy birthday, birthday happy, karasala kon mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Birthday kaon tagay, ito amon sangkay, kami inimbitar, ngadto irabalay, kaon inom-inom, adto buhat namon, waray lang kapira, limas kan lamisa. Antik may kandila, tanan gindagputan, tungodhan kagutom, amon habhab dayon, kami napausa, dila nagkurula,